Hello mga ka-listeners, maayong hapon o di ako sa simbahan. Balik og bisita no, simba ko aring simbahan na pud kay parahay na pud tag background mga ka-listeners ba. Ang oras alas 6 na day. Alas 6 12 no. Nya karon mga ka-listeners mag-upload ta sa drama nga kuan. Mibalik ko tungod nimo kay naay nag-request ani. Nya ako nang gisubay sa YouTube no. Naay nag-upload day ani pero wala makompleto mga ka-listeners no. Mao day nga naay nag-request nga ibalik ko no. Nya nakalimot ko basa og kinsa to. Nabasa ka naay nag-request ani nga ibalik ko no ning dramaha ba. Nya karon mag-upload ta sa part 1 mga ka-listeners. Di pud lalim ning dramaha kay copyright magugmang music. Dagha copyright ba pero mamantay choice ani kay gi-request man unya ang uban nga nag-upload ani kay kulangan man, so pagbigyan lang nako ning nag-request no kay para nasad mo laing drama nga mapaminaw kay dugay man paabot mo sa kuan ang sumpay sa ikaw kung kinabuhi murag karon pang Miyerkules tigali puho no. Nya ang limbo murag Martes pa nga na no magdugay-dugay pa, so mag-upload sa taning dramahalan kay gi-request man nya wala po ni makompleto sa uban nga nag-upload mga ka-listeners, so at least namoy drama nga kuan namoy laing drama nga atangan no paminaw nya wa man tay shout out ron kay wa man koy kanang o pa man i-comment kay permero pa man nato ning upload sa maong drama no nga mibalik ko tungod nimo, so part 1 pa man ta wa patay comment ani, so sa sunod na pud tani sa part 2 magbasa tas yung comment no kay kabalo ko mga mo comment mo aning drama no, labi na tong nag-request sa comment lang no kay okay nakalimot yung kinsa tong nag-request ani nga ibalik no, so comment lang nya di na lang ko ta saon mga ka-listeners kay arita mangit-ngitan aring kuano simbahan kay mamawong naman niya taud-taud. So mamalong na rin yung taod-taod. Nabitaron kay dugay siya mungit-ngit no. Gawas og mo bermans na kay magsugod na agsayo kangit-ngit og mutungtong nag mga alas 5:45 angit-ngit na. Basta bermans. Pero karon kay wa pa man tay bermans no, pero hapit-hapit na og bermans pa. July, August, September no. Usa ka buwan pa buton bermans na September. Unang maura ni mga ka-listeners no kaya ron di na mo taas atong intro vlog ug mao to mga ka-listeners ang atong bagong drama paminawan ninyo ang part 1 sa Mibalik Ko Tungod Nimo. Linda, Lavi, dili ko mamatay. Makigbato ko sa kamatayong kiti bakuan na mawa sa imong kinabuhi. Mahal ko ikaw! Babag ka man gyud ma sa akong kalipay. Gilantaw ko lang ang mahayag mang ugma, Misty. Kita na lang duha, kay patay na ang imong amahan. Wa na'y makalaban nimo, gawas lang nako. Legal age na ko, ma. Makahimo na ko pagdesisyon unsay maayo alang nako. Kalipay ko si Primo, so I will fight my right and most especially my love for Primo. Wa ka makasabot sa imong gipanulti, anak. Dili ka angay kang Primo. O kinsay angay kang Primo? Ikaw? Gihimo mong kasangkapan ang akong anak aron mo daog ka sa imong pagpangilad. Pila ka tuig ang akong giantos aron mapalgan ko ikaw. Sa dihang mibuwak ang akong espiritu gikan sa akong lawas. Nangita dayon kog makapahimugso nako aron mabuhi ko. Aron matuman ko ang akong gisaad nimo. Nga kun mamatay man ko, mubalik ko tungod nimo. Usa ka lang ka stalker! Patay na ang Primo nga akong lavi. Nakita ko ang patay niyang lawas. Nagkadugo og nagkatsabaw ko sa sobrang kawili. Tungod kay kasalutan na mo niya ng pagkaugma ko man siya madisgrasya. Ayaw siya himuang duwaan. Ako si Primo nga imong lavi.
Ako ang lalaki nga ikauban mo unta aron mo dawat sa sakramento sa kaminyoon. Pero sahi sa ako nang gisaad nimo. Bisan pa ang kamatayon. Dili makababag sa tong duha ka gugma. Mibalik ko tungod nimo. Mibalik ko tungod nimo. Saad nga puno sa pangandoy. A love story like no other. Mibalik ko tungod nimo. Laing sinuwat o gubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Spinner Ariel Arriba Mancao. Sound Ricky Porsuelo Garing. Audio Editor Lloyd Gabian. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. I can't remember when you were there. Ang gugma makahimo pag-umol og tao nga mahimong kapahimuslan, pero mahimo usab kining makaguba sa tao. Dunay magpakamatay tungod sa gugma, duna say magpakabuhi tungod sa gugma. Ingon niini kagamhanan ang gugma og kini mao ang gugma nila ni Primo ug Glenda. Mga kasama niya ang ilang sugilan, ang ilang love story nga way kamatayon. Drama nga nag-uluhan, mibalik ko tungod nimo. I can't remember what I used to do. Labi, Kinsa ka? uwa ka na makailan ako? Di mo kong siya pa. Usay angay buhaton sa usa ka taong bastos. Mahawa karon dayon kung dili ka gustong ipadakop di ka. Uwa ka na makailan ako? Ma, dili makatambong si Gilbert kay Gilandan. Wa kay partner sa kotilyon. Oh, wa day problema, ma, uy. Uway problema? Kini na lang imong bisita mo akong partner, ma. Ang akong last dance sa kotilyon. Dili ko siya bisita. Ma, please. Okay na nimo kon iuban ka na ko sa kotilyon? Oh, nga nung dili. Misugot siya, ma. Siya na lang, ma. Pero uwa ko makailis. No problem. May mga inabangan naman bing mga suits. Mahimong mo pili ka. Ay, dali, dayon. Sorry. Pero ubanan una na ako ang imong anak. Kinsa siya? Iya kong gisangpit og labi. Ug ang iyang pagkako sa luyo. Unya, ang iyang paghawak sa akong tangkuko. Usaray akong nahinumduman nga mubuhat ni anak nako. Si Primo. Pero dugay nang namatay si Primo. Ug namatay siya sa bispira sa among kasal. No. Unsa ning nahitabo nako. Pero ang iyang ginaksana, ang iyang hinagkana, labas pa sa akong panumduman. Kang Primo gyud. Lahi lang ang iyang itsura. Salamat nga. Niya pa mo, Glenn. Oh, Willie? Arila mo sakay sa akong auto. Ihatod mo doa si Misty. Salamat na lang, Will. Doon naman may kasakyan. Pero ikaw lagi ang mo drive. Make me your personal driver. Even this time only, okay? Dagan ng kaayong salamat, Willie. Liburon sa akong anak. Busa, gusto ko nga hands-on ko sa okasyon ron sa bugtong kong anak. Dagan kaayong salamat sa offer. Pita. Pagkagahit yung babayana. Pero asa ka naman, Glenda. Maangkon ka ragi hapon ako. Wow! Ang ayanan ni mo, uy. Kita-kita mong pangan? Sige makapangutana sa kungan. Pero ikaw, wag mo tugan kasi mungan. O, di ay no. Misty ang akong pangan. O ni kaihan ni Mama Glenda. Ang imong papa.
Namatay si Papa sa... Dito pa mi sa Canada. Didto mo sa Canada? Yes. Didto ka ipanganak? Mm. Mao di ay. Unsay... Mao di ay. Wa. Forget it. Musugot ang tag-iya ining terno nga akong gisulob. Wa para ba ko makaliko? Kahumot nimo, unya mo ingon ka nga wa kay liko. Uba na mo ni Mama ha. Inag-ato na mo sa venue. Oh, venue? Ato i-held ang akong debut party. Musugot si mama nimo nga mukuyo ko. Of course. Ikaw ko'y akong last dance. Ikaw mo ay akong partner. Mauwaw mo ko ini ay. Sa may mong kauwawan. Wa mood ko'y regalo para sa imong birthday. Hayda, wala mauso ang regalo, oy. Ang importante nga doon ako'y partner nga gwapo. Labi, kadit lang. Hoy, mahimo ba? Ayaw kong sampita, anak. Dili na maoy ako ngan. Naibaw ko nga Glenda ang imongan. Ayaw kitingali ni mong stalk ang akong kinabuhi, no? Pag nagtuo ka sab nga mituo dayon ko sa imong kabuang. Dili ko stalker. Ako si Primo nga imong lavi. Accountant ka ug si Primo nga imong lavi usa ka civil engineer. Unsa? Sa bispera sa atong kasal, na aksidente ko ug namatay. Mahimo pa. Ayaw sige pa doon ako. Gusto kong magasulti ta. Miabot ka lang din tungod sa akong anak. Maoy duula si Misty. Ikaw ang gusto kong ikasulti. May nagsamok ba ni mo, Glenn? Awa man. Wa, Willie. Ganin na rawag kong nakabantay nga nagsigig pa dool ni mo kining batanon. Kinsa may iyang gipanguyaban? Si Misty o niya ikay gihimong bridge? Mahimo pa. Pamiya mo din eh. Nagdukang lang mo sa akong problema. Primo! Dali na, God! Gituwag ka, Misty. Ito ka na yun. Ayaw lang ko bira. Mahimo ba? Ayaw mo paglalis ni? Makalagot ba yan ninyo eh? Sobra ang akong pagbasol nga nung gipaani kita mo. Gitawag ka na ako kay hapit na sugdi ang program. May bagting malaki mo cellphone. Ako sa tanahon ha kung kinsa na nawag. Oh, si mama de eh. Wa pa di ka makabuhi sa saya sa imong mama? Oh, come on. Sorry. Sorry kayo, Primo. Sige. Tubagan na si mama nimo. Anong saba man ang imong nahimutangan dong? May party diri ma? Party? Wa man lagi ka magsulti. Aron dili lang unta may magpaabot nimo sa panihapon. Sorry kayo ma. Wa sa gani ko magtuo nga makatambong kong party. Di mo party ma? Sa imong uyab? Di oy. Anak sa kuan, sa suod na kong higala. Anak sa imong higala? Unya, nagdibo? Bit mature na ba yan sa ning akong higala ma? Oh, mao ba? Unya, unsa man, manihapon na lang mi dire. Naaman di ay kay parte. Sorry kayo ma nga wa ko makapananghid mo. Kaon na lang uuna ma. Oh, nala, sige anak. Enjoy sa party. Bye guys! Ako na ning hubo ng terno, miss. Unya, to aman sabay ang imong gisulob ganiha. Ato lang una sabay. Ipato da lang unya ka sa auto. Ayaw lang oy. Maikog na ko ninyo. Nga nugod intawong maikog man ka. Ma, to aman sabay ang gisulob ganiha ni Primo. Moban kid siya nato, no? Pahatod lang una mo, anak. Unya, pabalik ka lang din ang auto. Magpabilin ka din, eh? Ako na lihato ni mama ni mo, Misty. Nganong ikaw man? Nanong agrabyado mo ka? Ha? Mahimo ba? Ayaw mo paglalis?
Pauli na lang, Willie. Kay magpakuha ko sa auto. Ako rang pabalikon din eh. Oh, ni adi ay si imong Misty. Siya nalay akong padribon sa auto. Aron ihatod mo. O kuhaon ko din eh. Maayo pa tuod, ma. Ako na lang lagi hatod nimo, Glenn. Nganong ikaw lagi? Nganong magbuot man ka? Ha? Unsa pinahitabo ninyo? Aron wai samok. Sige, muuban na lang ko ninyo sa inyong pagpauli. May pa. Unsa? Sige na, Misty. Ayun na, hain naman to si imong. Aron padado na to sa mga gipang-abangan na tong mga barong sa miapil sa kotilyon. Niarang imong pulo nga gisolob ganiha, Prem. Salamat. O sa may magigamit ka perfume nga hangtod karon humot man ang gihapon ang imong polo shirt. Baratuhon ragot. Salamat ha. Nakaapil hinuon ko sa kotelyon. Ako may angay magpasalamat nimo. Kay imong naluwas ang among gamayng program. Wati kaso eh. Dugay na mong managkikala si Mama? Tao-tao lang yun. May transaction magud ko usahay sa ilang kumpanya. Mao ba? Adon ako? Balik-balik ha? So, dire. Hoy! Magatang ra ko taxi. Sud ba? Hadlo ka na ko? Unsa man? Ako'y mo gawas aron magklaruhay ta? Ako ba'y mo gawas? Mugawas ka? Aron maghimog iskandalo din sige. Musuod ko sa mga auto. Pero wa ko mahadlok ni mo ha. Kana ba? Ngano mi katawa mo ka? Nagtuo kang kuro ko nimo? Naglikay lang kong samok. Larga na. Aron magklaruhay ta. Magklaruhay makata. Kinsay mo ngan? Kunyara kung magigsulti ka ng malayo na gitas bahay nila ni Glenda. Naglinda ka lang niya? Ayaw pa buoton sa akong isang pit niya. Dini. Ihonon din kay libritang magkasulti din Bisag magsininggitay pa ta. Isugat? Ikay nang isog. Ako na hinuoy imong sulyaan. Sige na. Ihunong na din I can't imagine, Ma. For what? I am overwhelmed with the party. Thank you, Ma. Thank you so much for letting me feel I'm a princess. You're my life, Iha. Busa, ihatag kagud ang tanan aron ka lang malipay. Og ang nakadugang sa kalipay nga akong gibati karon, Ma. Mao si Primo. Unsa? Gwapo siya, Ma. Gentleman. Ayaw dayon pagsalig niya, anak. Wa pa ta makailan niya. Dili ba? Imo man siyang higala? I don't know him. Pero kamo mo ay nagsulti sa dihang miduol ko nimo aron magpahibaw nga may sakit si Gilbert. Og wa ko'y partner sa kotelyon. I just met him in the office. Iha, please. Ayaw pagsalig ni atong Primo. Kung misugot man ko nga siya ay mamahimo mong partner, kadili ko gusto nga maguba ang program ug mahasol ka. Murag dili ko makatog karong gabi una, Ma. Nga maguna-huna ni Primo. Misty.
Unsay gusto mong klaruhan? Kinsa man gyud sa inahan og anak ang imong kursunada. Nganong nangutana mo ka na? Doon na rin magbuot na ko kung mangutan ako. Unsa may imong katungod? Dugay na kong nanguyab ni Glinda. Pero nganong may protesta ka man sa diyang nanghagad ko nga ako'y muhato niya. Ha? Mao ba? Dugay naman day kang nanguyab. Nganong wa makasugta? Tungod kay wa siya gusto nimo. Nganong ako may imong pasanginlan? Tubaga nga akong pangutana! Kinsay imong gikursunadahan sa inahan og anak? Wa ka na'y labot, anak. Imo silang lumpungon? Nganong nahimo man ang isyu, ha? Batanon magyud ka. Ang anak na nay imo ug pasagdi ko nga maoy mo angkon sa inahan. Kung nakagusto mo ko sa anak, may katungod sa kong manalipod sa iyang inahan. Ug ayaw pagbuot na ko. Maul ni timan iha. Ako lang si Glinda. Ug kinisay timan ni, wa ko'y labot imo. Dili ikay nagpakauna ko. Busa ayaw panghilabot sa akong desisyon. Maro to'y atong klarohon? Naglangan-langan ka lang na ako na. Diya ka na. Hoy! Hoy, nganong mamiya ka man dayon? Hoy! Kinsabayngan atong batan-on, ha? Di lang yun siya magpabuang-buang na ako. Dugay na kong nanguyab ni Glinda. O bisag unsay may tabo. Ang kunong ginako si Glinda. Ngano bang nahasol man ko ato batanon nga ginganlan og primo? Wa gid siya managana sa pagakos nako sa akong likod. Unya, iyang gihag ka na nga akong tangkuko. Dili man hinuon ko makatuog. Labi na gid kami ingon siya nga siya si primo. Kaslunon ko numi. Ug unya, sa bispiras sa amo untang kasal, na aksidente siya ug namatay. Nahinumdum ko. Gikan mi sa final rehearsal sa simbahan para sa among kasal. Iya kong gihatod sa bahay. Wa pagani ko makahumag-ilis para sa pagkatuog. Mibagting ang telepono. Nagpahibaw nga tuwa si Primo sa ospital kay na-aksidente. Nagkuyapan ko dito sa ospital. Kaysa among pag-abot, gisugat ko sa iyang inahan. Ang nagpahibaw nga. Dead on arrival nga miabot si Primo sa ospital. Gisakitan kong maayo sa maong kasayuran. Nakasinggit ka ni ko na yung pagkawa sa akong panibuot. Dugay ko naman untang gikalimtan ang maong sakit kaayo nga panghitabo. Pero nganong ay nagpaila nga Primo. Kinsa siya? Ay, salamat ni Aka nagyod Primo. Nganong ikaw may ablis pultahan, ma? Naibaw na bitaw ka. Nga dili man ko makatuog kung dili ka pa mo abot. O sige na, suod na dire. Mama sa doy. Di naman ko bata ba, ma? Nga kinahanglan imo pag yung huwaton? Bisag dili ko makatuog. Di ko maminyo ini. Oh, doon na ka na di ay uyab. Oh, sayop dito nga kong gisulti na. Ang angay kong gisulti nga
Di ko makauyab ini. Ay, angin naman sa unta nga doon na ka na uyab ng higayon, anak. 25 anyos ka na, good. Doon ako'y nasulti nga wa ni mo maggustuhi, premo. Oh, wa mo eh. Wa. Nangaghumang good ka. Nahinugon lang ko sa panahon nga akong giusikan, ma. Kung nanguyab pa dayon ko, way siguro doon na ka na apo karon. Gani. Og dili ka man sad angay mauwaw. Engineer ka na, good. Civil engineer. Di na ta maghiskutan na, ma. Sagdi lang. Magsugod-sugod na kong lili sa kadaplinan. Basin doon ako yung masigpatan nga gwapa aron akong panguyaban. Mamunit ka lang sa kadaplinan. Mama, sadoy. Kumusta man di ito itong kitambungan ni mong party? Nalingaw ko nga nauwaw. Nga naman? Di ba party mo dito akong bitambungan, ma? O ako'y gipick up nga partner sa libutan? Mau ba? Guwapa? Guwapa, oy. Pero kuyaw pa. Nga naman? Mapay pag 18 anyos ato. Kuyaw panguyaban. E tingalig, ilisan ta dayon. Ay, ambot lang ni mo, primo. Ayaw lang gud pagdali, ma. Makadungog ka ra lagi nga doon na ako'y uyab. Ug ako na yung pakaslan. Dugay man ang wagid abli kining maong drawer. Kay dili ko gusto makakita sa mga dunganan ni primo kaniadto. Gani, ako ginigitaguan og maayo. Sadyang naminyo ko sa amahan ni Misty. Kay dili ko gusto nga mahimo kini hinungdan sa among panag-away. Pero tungod sa pagtunga ni ining nagpakaprimo, nahasol man hinuon ko. Ni ani ining envelope unta ng mga litrato. Mga handumanan namo ni primo. Mauni ang amo mga litrato ni primo. Lai magitsura si primo ni ining litrato. Kaysa nagpaila karong primo. Og niya ang lyrics sa among theme song. Niya pagani ang CD sa kanta. Wa naman ko'y kapatukaran ining CD. Gusto. Sa akong cellphone, may kopya ko sa among theme song ni primo. Di ara ang among theme song ni primo. Kanindot binahon sa among theme song. 7 ka tuig nga gitungas na mo ang mga kasakit nga kalipay sa among relasyon. Kasakit kay may panahon man gid nga mag-away ni. Labi nag magkakita ko nga may kuyog sila ang babae. Kalipay kay dali sa kumadaha sa iyang amam. Labi na gyud kun mo kalit siya gakos na ako sa akong luyo. Og unya, hagka na nga akong tangko. Suko ka? Suko day ka, ha? Bi? Buhi ko, ha? Ang yan, di ka buhian. Buhi ilagi ko. Katong imong gikakuyog ani mo igaksa. Ha? Og mao tay hagdi. Uy, di ko eh. Manimaho pa lang unya ko. Makasuka ko. Ikaw may gusto kong gakson ug hagkan. Kay humot man ang akong labi. I love you, Lavi. Ato ba nga dayon ko? Aron ang imo ng lips na sadang akong hagkan? Sige Di na. ko. Sige na ba? Di lagi ko. Sige na, good. Mapugos mong ka, uy. Bisa ganahan ka. Lavi. I love you so much, Lavi. The years I've always been so glad to be with you.
Dali ara gyud kaayo kung maulian kun manluod ko niya. Kay nagselos ko. Maayo man kaayong maam-am. Lahi gyud ang iyang itsura. Pero ang iyang pagkakusa, ang iyang pagkahawak sa akong tangkuko, ug igon man ang iyang tingog. Primo, gimingaw na hinuon ko nimo. Hapit naman unta ko makabubuon sa akong pagbangutan sa imong kamatayon. Pero unsa man yung bag-ong nangitabo sa akong kinabuhi. Morning, Ma. Misty? Wow! Oh, ano? I love the music. Ay, salamat nga siya makabantay din yung mga litrato. Ako ning ipadaplin. What's up yung magipanghipos, Ma? Ako, mga gamit ko na ako kani adto. Doon na lang ko gipangita. Kadiyot na ka, ako na ning ipuson. Okay, Ma. Nalingaw pa sa kong paminaw sa music. Magdungan na niya tag-breakfast, Ma, ha? Kape na mo, busing. Naglagot yung ko sa naitabo gali. Manang kape na imo karon. Nagamahaw. Ay kung pabuton sa iko'y pamahaw ipoy. Murasab kag akong asawa na. Ay, subako! Labaw pa kong manibako ipoy. Gwapa to ako na ibga na. Nya, naga-speaking ka, busing. Agbayra. Nya, sugot ka. Wa pa. Wapa! Ay, abdo imong ipanghambog nga tinik ka sa mga chicks, ha? Ikaw di amin natinik. Aw, natunok. Ako yan ang isali ang init kayong kape sa mong daong. Swan! Ko, hindi. Lain. Samot ang sapot inida. Nabugnaw ang kape. Oh, dunay problema? Wa man ma. Nganong naabtan taman lagi ka nga layo ang imong pananaw. Gisurvey lang na akong huna-huna ma. Kung kaya na ba na akong idigang akong presentation para sa giplano na akong project. Ay, hembot lang nimo primo. Wa gyud ko nasabtan sa imong gisulti. Wa gyud. Ma, napalgan ko na ang binuhat nga dugay na akong gipangita. Unsa? Si Agyud mo'y gusto kong ikauban sa tibuo kong kinabuhi na. Hangtod sa akong kamatayon. Hembot lang nimo primo. Ma, sa pagkakaroon, papaka makasabot sa akong gisulti. Pero mo abot ra gyapon ang higayon nga matugkad mo nga akong gisulti ma. Bisag unsa pa na, anak. Ang importante ra gyud nako ang imong salipay. Og makakita sad ko sa akong apo. Maunay tinuod, anak. Ayaw kabala ka ma. Bayran ako ang imong kahinam. Malipay ka gyud. Ako uya siyang dadon ni. Magpaabot ko primo ha. Okay na di ito ang imong auto. Oh, mahimo na akong masakyan mo. Mahimo na. Dili na mailhang may garas. Thanks ma. Ato na ko ma. Ma, moadto na ka sa office? Mga 30 minutes. Good. Musakay ko nimo. Mag-ilison ako dali-dali. Come on, Iha. Ayaw lang pagdali. Buwaton ti ka. Thank you, Ma. Daga na kita na akong anak. Dili na siya, baby. At her legal age na si Misty. Sa may kaya kong batiun kung makauyab si Misty. Kami kani ato si Primo. Nagkarelasyon ni sa day na namang graduate sa high school. Oh, nga bang nagunahon na naman sa kong Primo?
siguro ko nga makugang si Glinda ini kakita niya sa flowers nga akong ihatag niya. Mao yung paborito o mao ni pirmi na akong ihatag niya. Bet, makasangpit ang yapon ko ni Muglabi. Ma, niya si Primo. Og may dasi ang mga flowers, ma. Oh, ang paborito na kong mga rosas. Morning ninyo daw Primo, para na ko ang mga flowers. Ang bibi. Nanami ano yung ka sa office? Aron mapasabuti ka nga para gid mo ang gidana kong flowers. Og nagtuusap ka nga ako dawaton ang gidani mo mga flowers? Imong paborito ang pink roses. Kani adto ra to. Please. Atagi ko higayon nga magkasulti tayo. Ayaw lagi kong sang tita, anak. Si Primo ra gihatagan ko katungod nga mo sangpit anak nga rin ako. Ako si Primo. Mangingilad ka. Atagi ko higayon nga magkasulti ta nga kitarando ha. Aron masaysay ko nimo ang mga panghitabo. Nganong niaron ko. Mibalik ko tungod nimo. I can't remember when you were there. Dili ko mo entertain sa dili ka na ako kaila. Wa ka gani appointment na ako. Uya makiksulti na hinuon ko nimo. Get out. Please, tumayran pa na ako ng akong pangayoon nimo. Pasabton ka na ako. Nganong niaron ko. Wa ko'y panahon nga makigatubang nimo. Gihaguan gitingali nimo pag ukay na mo mga memories ni Primo, no? Ako si Primo. Mahimong lain ang akong hitsura. Pero usaray akong kasing-kasing. Usaray akong utok na mao'y namugos aron makikita ko nimo. Ug balik ko na nga itong way kamatayon ko. Get out! Nahinumdum ka sa itong team song. Mo niya music nga nagdugtong sa itong duhag kagugma, di ba? Huwag siya maminaw na ko. Pero di ko mahunong sa pailasa kong kaugalingon na ako si Primo. Ang imong gihigugma ka ni Ato Glenda. Dili ko mo surrender, Labi. Dili ko mo surrender sa pagpasabot ni mo. Niya pa ang matinudanon o gugma alang ni mo. Niya pa ang atong mga saad o panumpa nga bisan ang kamatayon. Dili makababag sa atong mga damgo nga ang atong duha ka gugma. Forever. Anhigit siya sa office. May nagtudlo sa kaha niya sa mong tingsong ni Primo. Kinahanglan malikayan ko ang nagpaila karong Primo. Pero unsaon na? O ganiha, katong pink roses. Nakugang siya sa diyang gikuha ni Misty. Dili ko gusto maamong ang akong anak sa pinuang niining nagpaila nga Primo. Nahadlo ko nga mangingilad gayud ning tawana. Labaw kong gikahadlukan nga maamong ang pinangga kong anak. Usaya akong buhaton. Oh, anong niyam ka? Ikaw, ganong niam sa? Building is kumpanya nila ni Glenda. Unya imo ning maong building og nagabang lang ini si Glenda. Ah, pilosopo ka? Kung mga tarungan pilosopo na. Doon ako giyan hilini. Si Glenda? Wa ka na katungod nga magpakisayod kinsay akong giyan. Ah, ikaw. Kinsay mong giyan hi? Oh, nangunguta naman ka? Kung ako'y muanhi, mangutana ka. Kung ikay muanhi, masuko kag akong pangutanon. That's unfair. Ano bang mag-abot pag yung duha? Naglangan-langan ka lang ginako da?
Di ka na. Asali ka. Buwan to sa opisina nagtinda. Busy siya. Nga ikaw may mapugong. Gipugngan tadi ka. Gisultihan na lang ka nga busy siya. Dito ko gikan. Unsa? Magsukmagay ba lang ta? Ayaw ko hagita. Pero tiguang na ra ba ka? Tingali gabaan ka kung dawaton ko ang imong hagit. Rimal, kasi naging mo tiguan ko, ha? Klaro ana? Oh, nanghagit yung ka? Nanghagit ka? Malang. Aritas gawas. Dali. Ayaw din kay makahasol ka. Ano mo dito nga ay? Basang na atol man ni asya sa pag-ani. Ako kasi makaya? Inon siya tiguan na ko. Mahinayak man ka ko ini. Nawag bang ka? Doon ako ipatrace up nimo. Kining tawhana. Susiha kin sakit ni. Naalarma ko. Murag stalker. Oh. Kini mong ipatay sa ko. Kini siya? Kaila ka? Kaila kayo. Siya mo si Engineer Primo Mirasol. Pag-ulang nagkapasa sa Civil Engineering Board exam. Unsa? Yes, madam. Just get all the details about him. I will pay you. Good morning. Do you have an appointment with me today? Kinahanglan pag yun og appointment? Busy ko. Oo, naibaw lagi ko, pero importante nga akong tuyo na mo. Nagplano ko nga kining imong kompanya mo ay mugunit sa libro sa among kompanya. Doon ako'y gi-assign bahay ni Ana Willie. Kadiyot. Ako siyang tawgon aron ka muna'y magsabot. Kadiyot lang, Glenn. Kadiyot lang. Iyay. Milakaw na gibiyaan ako din eh. Ay, kapait ning mahigugma. Uy! Ay, gilangan lagi ko itong tiguang na. Hadlok mo day. Pero maayo kayong mangitag bigil. Unsam kayong buhaton. Aron magkasultay ginubig maayo sa kanda. Aron masaysayan ko siya nga nung bibalik ko. O giunsan ako pagbalik. Dili sa mahimong muadto ko sa ila. Aron makikita niya. Kinaang niyang anak. Ganina lang. Nagdako sa paborito niyang pink roses. Si Miss Timoy bikuha ay nagtuo nga siya'y akong gidadaan na to. Makinahanglan ka kong midulman aron mo'y mupahigayon sa among panagkita na kamera. Ay, paita oy. Pero kinahanglan doon ay katumanan ng akong damko nga nung mipali ko. Kinahanglan masumpayan na mo ang duha na mo kagugma nga matuman ang among gipangandoy nga forever love. Pero kinsa may makatabang nako. Ganihara kang niabot, Primo. Ganihara ma. Wala na yung kumugawa sa auto. Ngano de? Nanawag ni mo si Engineer Almario. Doon ako na mo sabutan. Nanawag na bitaw siya sa akong cellphone ma. Nakasulti na di ay mo. Akong gibalibaran ang iyong offer. Kay unsa may iyang offer nimo? Iya ko no kung kuhaong project engineer sa iyang construction office.
Anong imo magibalibaran? Maayo nang doon na kay experience. Aron kon pohon, makahuna-huna ka na sa pagtukod o kaugalingon nimong construction company, dili ka maglisod. Nakaagi ng good ko, ana, ma? O unsa? Nakasuway ka nag-construction company? Diin ikay nagda? Wow. Ang buot na kong ipasabot, ma. Pag OJT na ko. Nak, lahi gyud ng aktual. Primo? Nga naman ka? Imo man kong gitutukan. Huy, ngano ka? Wa, ma. Kining doon naman doon da ko'y ipamarahig ni mo. Mo na ang gitutukan taon na ka, ma. Around kon imo kong balibaran, dili kayo sakitan. Pastilan yun yung bataa. Sa may imong ipamarahig na ako. Unya na ma. Tingaling makalitan ka. Sige na, nak. Sultihi ko. Kung mahimo di ay nako, anong balibaran taman ka? Kuan ma. Kung unsa man. Mangayo ko nimo kapital para sa tukuro na kong construction company. Imo ka kong hatagan? Nganong balibaran ka gud nako? Doon ay gibiling trust fund ang imong amahan para nimo, nak. Mahimong ako na itong ihatag nimo. Total, 25 years old ka naman. Makasalig na ko. Ma, maginay akong na-inlove ni mo maayo, ma. Pastil lang. Di ka gimubalibad sa kong hangyo. Ay nga nung balibaran ko man ng imong kalipay. Ha? Kunwa pakhatay kwarta. Balibad yun imong maani. Salamat kayo, ma. Kano sa man imong gamita ang kwarta? Ingnon talang unya ka, ma. Ang akong cellphone. Message ni gikan sa detective nga gipakuha nako sa kinabuhi ni atong primo. Maayo kay wa niya dugaya ang paghatag nakog information. Parents, Mr. and Mrs. Eduardo Mirasol. Father, deceased. Mother, Mercedes Mirasol. Primo is the only son and heir of Hacienda Cedes in Medellin. Wow! Dato di ay ning tawhana. Haciendero? Born on June 7, 1998? What? Natawa siya June 7, 1998? No. Muna ang bispira sa kasaluntaan mo ni Primo. I can't remember when you were. Unsa ning hitabo? Is this a coincidence? Nataw kining Primo nga nagpaila sa bispira sa kasal namo ni Primo. Gideclare siya sa doktor nga mauntay mo atiman niya nga DOA. Death on arrival. O kining nagpaila nga Primo. Nataw sa bispira sa mong kasal. Mainom man akong tubig. Nihuot og galit ang akong dugan. Ako ang tanghuyun si Mama na. Nga mo tabang na ko. Aron magkasultigin mo si Glenda. Nga ako lang gikabalakan. Nga tingalig hangtod si Mama. Dili mo tuo sa akong isugilo niya. Tingaling mangita siya sa iyang anak nga iyang gihimugso. Nga mao ako. Misamot naman hinoon kalibog ang akong nauna. Unsa akong magigkaan ako nga madungog ni Glenda ang kasaysayan sa akong pagkatao. Pero kinahanglan masayod gud si Glenda.
nga siya'y hinungdan sa akong pagbalik. Hangtod ang akong espiritu ni adong higayuna sa pagka-aksidente nako. In denial sab. Dili makadawat sa kamatuoran. God, tabangi ko. Kinahanglang masumpayan na mo ni Glenda ang way kamatayo na mong kukma. Lord, help me. Unsa kining misteryo? May pagtingang akong cellphone. Kinsa man kay nanawag. Si Misty di ay. Nanawag man ka iya? Hi, Ma. I miss you. Sus ni bata. Doon na kay pangayoon, no? Wa, uy. Kalit lang ko kahinumdum ni mo, Ma. Mauna nawag ko. Pauli na ka? Dili pa, nak. Dagan pa kong bisita nga gipaabot. Nakabalda day ko ron sa imong mga activities, Ma? Of course not. Mana ang imong klase? Wa pa, Ma. Ma, nindot kayo ang mga pink roses nga gihatag ni Primo, no? I love it. Good for you. Musamot kit unta ang akong kalipay kun red roses pa iyang gida o gihatag na ako. Oh, abi ba na akong nakagusto ka? Ingon ko ka nga I love it. Ma, comment na tong ako, uy. Sige na, Ma. Nakasamok na hinoon ko ni mo. Bye. Okay, nak. Paulig sa'yo. Of course, Ma. Maayo nagmamisita si Primo na ako. Bye, Ma. I love you. Misa mo tang akong problema ni atong Primo. I sense something sa panagkailan nila ni Misty o Primo. Nakamatngon di ko nga crush ni Misty si Primo. O sagay mahitabo kung pahimusla ni Primo ang gibatik sa akong anak. Lord, ayaw taon mo ang biktima si Misty sa tuyo ni Primo. Please, Lord. Animal. Nganong nagkaanam naman hinuog kalayon ako sa Glinda? Shit! Kadug yung Primo mo yung nakaingon. Katumbatan nun. Boy! Boy! Busing! Marika, pagdali! Sige, bagang kadali, Busing, ay. Hayan man kape. Kape. Oh, apilay kape si Busing ka. Nangayo ko kape ni mo. Nawag mo ka na ko, Busing. Reklamo pagyo kada. Walay taong ka maghiskot og kape, Busing, uy. Ang imong giyaw-yaw diha, imo pa na yung gikuha og kape. Humana ang tatando ha? Pagdali dito. Dati ko din yung kape. Hay, pagay mo kape, Busing. Unsa? Wala no. Ang kugang mo ka. Ngay kape. Oh, nana, higupa. Higupa din ang kape, minta si init pa. Higo pa na. Karang gidayon ha? Unsa ka? Kinit na. Higo pa! Uy, Busing taon. Uy, ang isapot mo ka. Unsa man? Madbos mong uyab? Unsa? Tana, sukunsad, ningkansad. Ano ka, uy? Wadyo ko kasabuti mo, Busing. Power there, hindi ko maglagot. May pa. Oh, asam ka? Ingon ko masahi ko. Uy, ako may mabuhay yung Busing. Ma, ako na sa gimbitar og debo party. Mutambong ko, ha? Kinsa may magdibo? Si Girlie. Ang BFF ko na ko, Ma. Okay. Pagpalito niyang regalo. Tabangi ko, Ma. Aron mahimo na akong escort si Primo. What? Oh, ngayon ako gang ka man, Ma. Amigo man mo duha, di ba?
Sige na, ma. Tabangi ko kang ni Primo nga iya kong kuyukan. Amigo bitaw mong duha si Primo. Di ba gisultihan ka man ako nga common friend ko ra si Primo? Dili maayo mo salig dayon tag common friends lang, iha. But I like him, ma. Gentleman siya. So mahimo ko siyang saligan sa akong safety. And I enjoy his company, ma. Mao sige na, ma. Tawag ka si Primo og pakuyugan ako. Wa ko'y number niya. Sa FBDI. Dili mi friends. What? Nganong nagkugang man ka? Mi anisya din hi. Eh nag-atubangay mong duha. Kunya, nagsulti pa gani mo. Nya mayon ka nga dili mo friends sa FB? Tanan di ang mag-atubangay og magsulti, friends na sa FB. Come on, iha. Busy ang imong mama. Og hapit wa na gani panahon sa lingaw-lingaw. Sumagod. Tagsara man ganit ang magkabanding. Unya unahon pag yun nako ang laing tao. Sorry, ma. Nalimot ko nga you're not just an ordinary woman. Not an ordinary mother. You're a prestigious businesswoman. Mister. No harm done, ma. Ako na lang mahitag paagi nga makontak na ko si Primo. Oh my God. Mauna ka niya akong gikahadlo kang ikayon. Akong tanahon sa akong cellphone, P. Basig magpa-add si Primo. Basta makitan di ka. I-add tagidayon ka. Aron magka-chat tayong duha. Bahala lang magpunta kay pa. Huwag angal. Kinahanglan nga ikaw gid ang akong escort sa birthday party ni Curly. At long last, nakuha ko rin ang FB ni Glenda. If there's a will, there's a way. Ug karon, sayon ko na lang ang pagsaysay niya sa akong naagiang kasakitan. Aron lang madugtungan ang among duha ka gugma. Naminyo day siya dito sa Canada. Human ko maaksidente. Pero okay lang. Nakasabot ko nganong nagminyo si Klein. Basig aron malimot sa kapakiyasan sa iyong gugma. Ako siyang takon. Wa masab ko'y number atong Primo. Og tinud-anay nga dili mi friends sa FB. Ay, ako naman hinuwi na guilty sa akong pagbalibad sa akong anak. Pero tinud-anay masagyod nga dili mi friends ni atong Primo. Og labi na sa iyang gibuhat. Misamot ang akong kalagot atong tawana. Pero ang akong cellphone. Oh, Pwedeng makig-video call mo? unsa mo pagsud sa akong account? Secret? Please. Ayaw i-off ang imong cellphone. Nganong mabuot man ka? Bisag wa ka mangutana. Pero sultihan tagid ka. Nga nag-agi ko kalisod. Una ko mong balik din his kalibutan. May balik ko tungod nimo. Ayaw pangamong sa imong kabuang. Diling kabuang ang gisulti nimo. Nainumdum ka sa dihang namili tag kurso. Ako'y mingon nimo nga commerce mo'y ko nga. Unya mag-major kag accounting. Aron kung mamahimo na kong civil engineer, ikay mo da sa libro sa akong construction company. I can't remember when you weren't there. Mag-major kog accounting? Oo. Aron kung makapasar ka sa board, usa ka na ka-accountant. Ug kung accountant ka na, ikay mo da sa libro sa akong construction company.
Dapa man. Ay, good pagkatawa, Lavi. Tinodanay ba yun ako? Civil engineer ang akong kuhaon. Kay gusto gid kong mamahimong civil engineer. Gusto kong muhimog pay. Kadang nindot nga bay. Pero kinahanglan mubayad sa akong presyo ang magpatukod akong bay. Anya? Usa connection ana sa akong pagka-accountant. Ikay mag-accounting sa kita. Pero manawag sa kag-account sa laing company. Ay, kalabad ana, uy. Lavi, imo nang mahimo uy. Bright good ka. Unya, maayo pagid sa math. Lavi, gigutom na ko. Ha? Gigutom na akong Lavi? Uy, dali dayon Lavi. Di ra pag gusto nga mapas mo akong Lavi. Ikaw mo hinungdan. Ganong mibalik ko din eh. Tungod ni mo, Glinda. Naapa ka sa phone? Sige na. Mag-video call na to. Pakita ako sa imong kagwapa. Ayaw kong bugal-bugali ha. Og aron dili ka na magsamok-samok na ako. I-block ti ka. May dili ron busy si Glinda na. Manawag ko niya. Tagsal nga bagini siyang mutubag sa akong tawag. Huwag niya kasi gusto na ako. Mga dili kayo siya tigtubag sa akong tawag. Di, uy. Ano bang assuming mo sabgay ko? Oh, kundi, di assuming. Judgmental di ay. Dali rin yung gay kong makahukom nga wa siya gusto na ako. Kakwapo na ko ha. Unya, may kaugalingon pa yung negosyo. Matured lang. Di tiguang ha. Ako nang tawagon si Glenda. Si Primo tuod mo ay naka-inspire na ako. Hinungdan nga mikuha ko commerce o nag-major og accounting. Siya mo hinungdan nga nung nahimo kong accountant. Oh, wag yun mo tagamay. Nanawag yun balik na. Di ba giinan ka naman ako nga i-black ti ka? Ha? I-black ti ka! Ako na lang yun i-off ang akong cellphone. Paita, uy. I-block ko na kong Glinda. Maldita para wag yung kay tingog. Wag yung kasi gusto na ako. Boy! Sing! Marika na yun, boy! Pagdali! Oh, dyan na. Dapat ako busing. Oh, ay! Oh, ako kang busing. May kalit kong kagtingog di ha? Di mo padali, dagan ko. Masumay akong kalagan sa kong busing gwapo, ha? Mga ginay gusto na ko ni mo, Ipoy. Tungod, ana, premiuhan di ka? Yay! Sa'yo premium na ko busing, ha? Saman? Ngayon sa kalibo. 1,000 pesos na. Yay! Mani may premium na ko busing? Yay! Ang ganda naman ni Kurtara. Bagti kayo. Lamat busing, ha? Say salamat. Ikaw kayo premium na ko. Kasi resulta ni mo. Ikaw? Sa? Ikaw kayo mo kong premiuman kaya abdi kayo ko ka. Hindi ko alam pagpanawag ni mo. Ha? Mani premium na ko busing? Yabag ka. Ipalit ko dito stateside gabino. Kay maghubog ko. Mulangoy ko sa bino. Pugo, chitoy. Dong. Primo. Ma? Ganiha ramang kang sigig paminaw anang kanta, ha? Nindot mo no? Nindot. Wag yo'y sakit sa donggan nga kantaha. Pero, muragdaan naman ang kantaha dong, oy.
Ganaan gyapon ka. Basta nindot nga nga kanta, di mo ginamaluma. Sakto gyud ka do. Unsa man nakakita ka nagpwesto nga tukuran nimo sa imong negosyo? May nakita na kong pwesto, ma, para sa tukuron na kong laing negosyo, kanang construction materials. Construction materials? Yes, ma. Aron kon makasugod na kog pangungtratag mga buildings, ug habay, anhara ko mangumpra sa kaugalingon akong tindahan nga construction materials. Kanindot baya sa imong damgon hak. Unya, doon na ka na uyab. Oh, ha? Tingalig malimot kag hatag na kog apo ha. Gibati ko na baya ang kamingaw. Kuan ma, di mahimong di ko ikaw mahatagag apo ma, uy. Pila man kabuo kang imong gusto, ha? Ganun may katawa mo. Wa ka pa gani makakitag uyab. Mangutana ka na hinog pilay akong gusto nga apo. Nak, panguyab una. Unya pakasli. Dayon, hatagi kog apo. Yes. Nakita na ko ang nga ni Primo din sa People You May Know. Ako din siyang i-add aron magakontak kay ming duha. Primo, may rasulti ay siya. Bantay ka, Prim. Magbuntag kay kitag tawag ini. Ako ba kasi ang tao ko, no? No. Dili ko manawak niya. Pero itag ko siya sa i-post na ako sa akong depo. Diin kaming duha ang misayaw. Nakasiguro ko nga siya na'y manawag na ako. Mao na akong buhaton. Oh, may nag-message man. Oh, uy, ako maning misayaw. Gusto, kaming duha si Misty, ang anak ni Glenda. Ang ngayon kayo si Misty sa iyong kasulob. Maayong pagkaliwat si Misty sa iyong inahan. Unsa ka kung gamiton ko si Misty aron magkaduol mi si Glenda. Ibagting ang cellphone. Si Misty ang nanawag. Ako kasi ang tubugot. Bahala na. Hello? Ay! Thank you, Primo. Ha? Ay, sorry. Uwa mo ko magdahom nga imo ding tubago ng akong call. Thanks a lot, ha? Di ba friends naman ta? Nagka-partner ko ta sa imong dibu. And I love it. Really? Ako nakita ang imong i-post. Napiligid taon ko. Ikaw gay akong Paris Code. Og nalipay kaayo ko nga nakagusto sad ka. Nanawagit kog tuyo nimo. Aron kumustahon kung buhi pa ba ko? Of course not. Nanawag ko nimo aron magpasalamat sa pink roses nga imong gihatag nako. Og magpa-escort unta ko nimo sa usa ka party. Magpa-escort ka na? Kana kon musugot ka. Naibaw na niini si mama ni mo? I told her. Siya pa gani untay akong pakontak ko nimo. What? Lagi. Pero wa man kuno siya ay number nimo. Dili sa kuno mo friend sa FB. Wa ko niya gi-accept. Busy lang kaayo si mama. Unsa man, Prim? Okay ra ka sa akong request na mamahimong escort sa party? Kung masugot si mama ni mo, okay ka. Really? Kung masugot lagi si mama ni mo. Musugot lagi si mama. You know what? Wa pa gi-turn down si mama sa akong mga request. Labi na gyud kun ubanan ako parayg. Basta okay na ka, ha? Misty?
Naala day si Mama. Naminaw na day siya sa tong convo. Ma, okay ko na si Primo. May mo bang magsulti ta? Sure. Prim, may tuyo na si Mama. We'll talk later, okay? Misti ka diyan lang. Tingalig dili mo sugot si mama ni mo. Musugot lagi siya. Basta, manawag ra kog balik nimo. Bye for now, Primo. Yes, Ma? Ikay nanawag ni Primo? What's wrong kung ako'y nanawag niya? That's improper, Misty. Bago pa lang mo nagkaila si Primo, unya manawag ka na niya. Aron mamahimo mong escort. Nahimo ko na siyang partner, Ma. And he came here to give me flowers, di ba? Sure ka nga ikay gihatagan niya atong mga flowers? Kay... May lain pa rin siyang hatagan niya itong mga pink roses, Ma? Doon na ba? I don't know. Ako lagi mo iyang gihatagan sa maong mga flowers, Ma. Ni itong mga pink roses. Iha, dako ka na. You're at your legal age already. Busa dili na ko makapanghilabot nimo. But please, ayaw pag-una-una. Ayaw paghatag og motivation sa usa ka lalaki nga doon na kay gusto niya. Ma, Anak, wa ka na'y amahan. Wa na'y makalaban nimo kung binuangan kag lalaki. But of course, ni ako aron mo laban nimo. Aron panalipdan ka. Pero lahi gyud ko doon na kay amahan nga manalipod nimo. Ma, you're going too far. Unsa man tayo mong pagtuo sa pagpaking amigo na ko ni Primo? Ug unsa man sa mong tan-aw sa pagkatao ni Primo? Dili man tingali siya butangero, Ma. And most of all, dili siya adik. Misty, Sorry, Ma. Igo lang ko may rason. nagkasabot ko nimo, anak. Maybe sobra lang ang akong pagka-overprotective nimo. Pero doon naman sa tingali ko'y katarungan nga nung ingon ni ini ang akong gipati. Guwapa ka. Bit sexy. Bit sexy ra di ay, Ma. Kinig yung bata, ah. Well, okay man kaha si Primo. Then go on. Himua siyang escort. Really, Ma? Okay ka na? Mahimo man tingali na itong masaligan si Primo. 100% gyud nga masalikan, Ma. Gentleman magod si Primo. Well, misalig ko nimo. Bahala ka. Thank you, Ma. And promise, dili ko gubon ang imo pagsalig nga rin ako. Ang imo ra yung kaugmaon mo ay importante na ako, anak. Gusto ko makatapos ka sab sa imong pagtuon. Swear, Ma. Dili ko pakyason ang imong mga damgo alang nako. Tinud agyud ang imong pagtuon, Misty. Aron dili ko mahiubos nimo. Sir, hatagin ako ining mantika, kaning vegetable oil, usa ka litro. That's 300 pesos. Uy, kamahal basta sa inyong baligya. Nahutdan manggod ko, niya wa pa ko makagrocery. O, unsa man, mupalit ka o manghambog pa? Unsa? Pag sure ko mupalit ka, kay doon na kayo nakaw. Sir, wala lang unta ka maninda. Busy man di ay ka. Uy, ayaw pagbuot. Unsa man, mupalit ka o dili? You're wasting my time. Dili lang ko mupalit. Ka-stricto basad nimo, sir. Unsa man, ikay owner ni maong convenience store o tindero ka lang? Excuse me. Ako'y tag-iya ng maong convenience store. O kinalang imo ning paliton, nagikuha na kumantika. Kuningon niya na ang imong attitude, dili ko mupalit. Di ka mo palit? Dili.
Kay stricto kaayo ka. Oh, imo kong gihago. Unya, dili mo bayran nga akong kahago. Guard! Pagtawag og pulis! Oh, pulis? Ikiha ka. Oh, ako na hinoy imong ikiha. Ma! Ma! Oh, kadugay ba ni mo? Oh, Ikaw? namalit ka sa dinhi? Hoy, ako ning maong convenience store, no? Iya ko no kong ipapulis dong. Unsa? Oh, nga naman ko no? Tungod kay ang giusikan ang akong oras. Tugatugag pamalit. Unya, di na makabayad sa vegetable oil nga 300 pesos lang. Oy, pata kag istorya ha. Kana na lang 300 pesos ang dili na ko mabayran. Nga naman, dili na lang dito makareklamo nga nung mahal ang inyong baligya. Unya, ipapulis na lang dayon ko nimo. Imong ipapulis ang akong mama? Ay, aron wa na gubot, no? Sige, panggawas lang mo din sa akong tindahan. Kay mangkawas bitaw me. Mahimo ba yung bayra ni mama ang imong tinda, sir? Pero kay arugante ka man, ikaw mo'y akong ipapulis. Unsa? Senior citizen ang akong inahan, ang imong customer. Dapat hatagan mo siya 20% discount. O kay senior citizen man si mama, angay gud imong tahuron. Pero imo siyang gihulga nga ipapulis. Nga sa ato pa, ipadakop. Ikaw mo'y akong ipadakop. Unsa? Abusing a senior citizen is unlawful act. Unsa man? Makigkontra ka gyud ako. Ay, kadiyot, oy. Unsa man, kaila na mong daan? Siya mo yung nakigkontra na ako. Nakigrival! Unsa? Primo, dali. Mangkaawas ta din eh. Wa bayay klaro ini, oy. Ma, Nagpaabot ko sa tubag sa akong pangutana, Primo. Kinsang babayhana ang giilugan ninyong duha. Ni atong strikto ka ang tag-iya sa convenience store? mituo ka din niya, ma? Mituo. Ako mituo ka, wako'y mahimo. Gawa sa pag-angkon nga, yes, parehas may nakurso na dahang babae. Oh, may naibgan ka na yun di ay. Nano niya, imo nang gipanguyaban? Naisigi na kong padungog-dungog, ma. Body language. Unsay padungog-dungog. Unsay body language. Bebe, pasabtaragot ko, Primo. Maglisod kong sugod, ma. Unsa ba'y maglisod kag sugod? Maglisod kong sugod. Kaya nakasiguro ko nga di ka gud makasabot sa akong sitwasyon. Unsa? Ma, mutuo ka bag? Reincarnation? Reincarnation? Kanang espiritu sa usa ka patay nga misod sa lawas sa laing tao? Kanang espiritu sa bag-o lang yung namatay. Nga misud sa usa ka bata nga gihimugso na. Primo. Ma, mahimong mauna ni ang tubag sa dugay ko ng gihangyo sa tuwa sa langit. Nga doon na untay makasabot sa akong pagkatao. Primo. Ma, itugaan ko nimo ang akong sekreto. Ug manghinaot ko nga imo kong sabton. Ug imo kong dawaton. Sabton? Dawaton? Nga imong sabton nga nung ako ning gibukat. Ug dawaton nga imo gid kong anak. Primo! Kadiyot pa. Doon na lang ko'y kuhaon. Kadiyot lang kayo. Ang imo man lagi ning birth certificate. Ako ning ipakita nimo, ma. Aron matudlo na ko ang pizza sa imong paghimugso nako. Primo. Kini, ma. June 7, 1998. Mao ang imong paghimugso nako. Ang akong birthday. Oo. Mao na imong pagkatao.
ug mausa na'y pagkamatay sa usa ka primo tungod sa usa ka car accident. Unsa? Unsay laing primo? Ma, kasulunon ko ug kasal unta namo ni Glenda June 8, 1998. Kasal? Mahal ko kayo si Glenda, ma. 7 ka tuig ang among relasyon. Primo? Sa dihang nakapasar mi sa board, nanarbaho dayon mi. Nagsabot mi nga commerce ang iyang kwaon ug mag-major og accounting. Nakapasar siya sa board exam sa accounting. Samtang ako, nakapasar sa board exam sa civil engineer. Sa dihang nakatrabaho mi, nagplano dayon mi sa among kasal. Ug mao to, June 8 natakda ang among kasal. Nag-final practice mi sa simbahan pagka June 7. Gikan sa simbahan, ako siyang gihatod sa ina. Ug pagpauli na ako, ambot signos gyud tingali kay wa gyud ko makabantay sa usa ka dump truck nga maugi pagguho gikan sa eskina. Nabantayan ko nga mura kog naglupat, pero diha gyud sa akong huna-una nga musud ko sa usa ka bag-ong natawo nga bata. Og ikaw mo ay misod sa bag-una kong gianak? Ako, ma. Oh my God! Sa dihang gipangutana sa nurse, kinsaingan sa bata. Ako mo'y mihumhum sa nurse nga primo. Unsa? Ako. Mao di ay nga nahibong mi si Papa ni mo sangan. Doon nakigilitok ngan. Pero ang akong gihumhum sa nurse, maoy iyang gisuhat. Oh my God! Gusto. Nahinumdum ko. Ngan sa usa ka sikat nga artista, ang ingan unta nimo ni Papa nimo. Fernando kay sikat man adtong higayon na si Fernando po Jr. Pero sa diyang nakuha namo ang imong birth certificate, primo na'y nakabutang. Karon, ma, mituok na nga imo man tuod kong anak. Pero doon na ako'y kabuot. Pero miuha ka sa diyang nataho ka. Sa diyang gilagpak ka sa doktora. Wa sa ko masayod gud nga nung miuha ko. Ang diharag yun sa akong hunang-huna nga magkita paghihapon mi sa Glenda. Nga madugtungan ang duha na mo kaguma. Primo. Nga naman, nagmahay ka ba nga ako mo'y nahimo ninyong anak ni Papa? Wa man. Wa. Tungod kay buutan ka. O gimahal ka namo ni Papa nimo. Salamat kayo, ma. Nahinangup sa ko nga kamo mo'y nahimo na kong ikaduhang ginikanan. Kadtong imong untang pangasawunon. Si Glenda. Oh, mao na anak. Buhi pa siya. Og daga pa hangtod karon. Buhi ba siya, ma? Usa na kabiyuda. Ha? Gikasakit niyag maayo ang kalit kong kapatayon. Nagpa-assign siya sa iyang head office sa Canada. Ug human sa pila ka tuig, minyo siya sa usa ka Pilipino gihapon. Ug may anak sila nga karon daka na. Namatay di ay ang iyang bana kay biyuda naman ka siya. Tiguang na. Dili ba kayo, ma? Kayo sa man siya ka businesswoman. Hinungdan nga naariglar niya ang iyang kaugalingon. Dili unta kumutuo. Pero kay mauman ka ni tinuod.
Wa ko'y mahimo. Ma, nalipay kay ko. Nga natug-anan ko ikaw sa misteryo sa akong pagkatao. O dili na ko maglisod sa pagpatabang nimo. Unsay buot nimong ipasabot? Siglinda, ma. Dili mo tuo nga usa ko ka reincarnated. Nga ako si Primo Guevara, ang iyang boyfriend o pamanunong. Bisag kinsa naman tingali. Mausad na'y mahuna-huna, Primo. Pero ikaw nga nung bituo ka man. Lahi ang pagbati sa usa ka inahan, Primo. Matabagi ko pagpasabot ni Glenda. Nga nagpakabuhi ko tungod niya. Nga mibalik ko tungod niya. Murag nagkalaw mga mong panagkontra tumatanon na. Nagtuot nila siya tungod kay matured ko. Ako siyang sibugan. Pero, doon na sa mga ko'y ikabuga niya. Oh, ibalik ka matanon. Kinang ako siyang unan. Kinahanglan nga ako mo'y makapatay niya. Busing! Ngayon ko kitiulan na yung arbas. Mabuto na, busing! Ikaw din. Ako tao ni busing, uy! Managong siyar, busing. Ay managong biya din sa tinahan, busing. Animal. Ano ba, busing? Sunod ha, sunod. Kung duty ka gani din sa tindahan, ayaw pagdiya. Pero dili ko makapuli ni mo. Sugot mo ka. Kaya pingit mo ni mo naong. Animal. Kita lang kong away tungod ni mo da. Busit. Sakay mo rabis, busing. Hilom! Pura mo kag... Winupos, busing, eh. Sige mo kag sapot. Gusto ko ni. Op. Kita ako din ipabuton. Gusto ka? Di tal mo siya. Kasi aron ka gani. Panawag og lain mo puli ni mo. Litsi! Ma, pwede ko nimong ubanan? Asa man? Mupalit ko regalo para ni Curly sa iyang birthday. Okay. Pero mahapit una ta sa office, kay doon ako itugon sa akong secretary. Di day mahimo nga imo lang siyang tawagan sa cellphone, ma. Murag excited ang akong anak da. Magpatabang mangguguni mong pili para ni Curly, ma. You know, parehas biya mong taste sa akong amika. Oh, okay. Ubanan ka na ako. Pwede na ko nimong biyaan sa mall, makon. Makapili na ko. Maayo pa. Let's go. Askang di malasa ginako nga dawa. Ni ako silang Glenda. Pero gingnan ko silang helper nga mo pa ilang pagpanlakaw. Wala ba siya masayod kung asa tong inahanog anak? Unsa kay makaukal ni malas kong naong, no? Di man unta ko pati naong. Bebe, ako ko nung lilion sa amin ng akong itsura. Hoy! Ha? Di malasa, Jud. May kabantay ko nga doon yung motor nga. May kalit tunga sa akong tuong kabahin. Igong ta to! Uy. Nakabaram dahil ko sa traffic tungkol sa kalit akong paghuno. Muna gibusinahan ko. Haskang di malasa, Jud! Mao gini akong ganahan basta kauban tang duha nga mag-shopping, ma. Kaya maapilan po ko ni palit. Ang ingon magkagiganahan ka sa kapalit nato para ni Girlie.
I love you for that, ma. Labaw pa kang love-love na ko. Nianam rin ako mga dabarkads, ma. Hain man. Tuara, oh, sa fast food chain. Tanawa. Ila kong giwara-warahan sa ilang mga kamot. Ako sila toon, ma, ha? O niya, doon na kay kwarta diya. Tingalig ila kang pabayron. Don't worry, ma. Sobra ko din yung maghihatag ng allowance na ako. Bye, ma. Sa ato pa, biyaan ka na lang nako din eh. Mubalik pa ko sa office. Biyain na lang ko, ma. Bye! Uli before dinner. Sure, ma. Unsa mang gihitsura adtong Primo Guevara? Oh, nganong nangutan naman ka, ma? Interesado ka? Of course. Okay, dali, ma. Asam ko ni mo dada. Gusto ka man kahamutan na sa hitsura. Ako siyang ipakita ni mo. Guwapo siya, ma. Hain ka gwapo ni mo. Ang buot na kong ipasabot. Karon god nga, anak ka na nako. Mama sa doon. Mahimo ko anang I love my own, ma, kung musulti ko. Mayo nang ikaw gyud makakita. Unsa ni nahitabo na ako. Kalit kaayo nga misantop sa akong hunahuna si Primo. Kadtong Primo nga gisaaran ko forever. Taon-taon na sa nga wa ko makaduaw sa iyong lubong. Mudiretso hinuon ko dito. Basin pag may tubag ang akong mga pangutana nga natanggong diri sa akong dukana. Akong duaw ng lubong ni Primo. Oh, private cemetery man lagi ni Iho. Ni adin higilubong si Primo Guevara, ma. Oh. Ni si Glenda. I can't remember when you were there. Si Glenda gyud kaha ang nakita ni Primo, mga kasama at ang laing pang mga sumpay ning atong sugilano. We've been through things there Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. can't do through the years. Umoto ka listeners ang part 1. So mag-edit na po kung ginahinay ani sa parto, no? Nya panikamutan na ni kay daghan ba jud copyright tungod sa basta labso mga drama di jud mawa ning mga copyright music, no? Labi na ning team song kay copyright magyud ato yun yung panikamutan nga ma-edit og tarong pero mo lagi madugay-dugay jud butaan ay reviewhon man gud para makuan gyud ba di ta ma-brisa di block basta YouTube kay ugnay mga copyright nga ang tagiya sa music stricto kayo so i-block man gyud pod sa kuan sa owner, no? Hindi man gani mailahasad ang kuan revenue nya di ba ilalay mag-edit mga listeners so nya gamay kay music makuan sa tagiya, no? Ma-claim ba ang tibuok video, no? So unang panikamutan lang nako ni mga listeners nga ma-edit na kong tarong ni nga moabot sa katapusang sumpay, no? Og mao to mga listeners kay murag magabihan ta ni, no? Ani ata magabihan mao ka tong vlog bubo ra tag vlog kay may comment. Yan. Yeah. Thank you so much mga listeners for watching.
Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsunod ug paminaw sa atong mga drama. O kuan. Si tawagan eh. Napakoy lain yung drama nga gi-arrange pero wa pa man makuan ako. Wa pa na ko ma-edit og tarong kay agini akong giuna, no? Love song gyapon to pero love song. Love kanang love story gyapon nga drama no nya. Dugay na puto siya nga gi-request nga tingali mapagbigyan atong maong request mga ka-listeners pohon ug masugdan akong edit ang part 1. Mga mga ka-listeners, thank you so much for watching. Labi na sa itong mga listeners nga mga OFW amping mo kanunay no. Unya kanatong tanan mga ka-listeners, una sa tanan asap no, always say a prayer. Di kita malimot sa pagampo mga ka-listeners kay di ta makahimo sa atong mga tinguha pangandoy kung atong kalimtan ang labang makagagahom no. So di kita malimot sa pagampo ug makahigayon mo simba gyud mga ka-listeners. God bless mga ka-listeners, amping mo kanunay. God bless sa tanan.